Hello, mga ka-listeners, mga followers, mayong adlaw, mayong gabi kinatong tanan no. O karon day atong ipadayon ang laing sumpay ning sugilanon sa bagong bayani nga ang sender si Magno OFW sa UAE. O karon sugdan ta ang episode 4, 5 and 6 no, mga ka-listeners, mga followers. Ako na ni siyang usa lang ang nako no ang tulo ka episode. Karong si manahon na. O dito maglangan. Niya ang suwatan po ni Magno OFW sa UAE, Dubai. Bagong bayani. Please subscribe para updated ka sa aming bagong video. This is Lex Fino Vlog. Mga kasama, kumusta? Kini gyapon sa Priscilla de Canas. Kini ang tulumanon nga maghahatag og tingog ug dungog sa atong mga kaigsuonan OFW nga nanimpad sa laing nasod alin sa ilang pamilya ug mga mahal sa kinabuhi. Bagong bayani. Padayon ta karon ang suwat tampo nga gipadagikan sa atong sukin ti paminaw nga nagpatawag singan nga Magno. Sa ina gyud ay ang akong ex-girlfriend mao ang gipasabot ni Bay Al. Sa wadamha nga mga kaygayunan, nakasugat pagbalik ang among masigkadan sa babay nga makausa ni ana, nagluib ka nako ug misamad sa akong kasing-kasing. Personal siya nga nangayo ka nako pasaylo, human sa duha ka tuig kapin, nga wa mi kontak sa usag-usap. Nasayran sa nako ang iyang sugilanon, nga gibinuang rasabi ay siya sa lalaki nga iyang gipuli ka nako ug patay pagyud ang bata nga iyang gibuksod. Sa nahabilin akong maadlaw sa accommodation, nakasuod may ni Ena pagbalik ug nisan ko sa hitabo nga nahilaptan ako siya sud sa motel. Nakonsensya ko kay pinangga kay ko ni Verna ug nisalig nako ang amahan ni ini. Unya, nagpaanod ko sa akong kaigwaw sa babae. Nga makausan niya na niguba sa akong kung pagsaligan to niya. Ug nisamad sa akong balatian. Nakamubo na mata ko niya. Nga nung nagkita pa man yun ni. Nganto pa man yun. Naglagot ko sa akong kagalingon. Nga nung gihatagan pa man yun ako og importansya ang akong pagbati niya. Nga dugay na untaming wa na. O nanay Verna karon sa kong kinabuhi nga nagmahal na ako. Bye, Mags. Good luck sa mong biyahe ug mga adlaw. Salamat, Bayan. Ug managid ang deployment na mo paingos Dubai. Uy, mag-una di kasi mong my love, bye. Muna di kaglarga ni Ina. Bayan. Duga naming wana na ng ina. Ay. Ug may lain ng babae nga nalambigit ako karon sa kong kinabuhi. Mo ba di? Manay tinuod bay. Nagbuwag na may anak niya. Sobra na sa duha ka tuig ang milabay. Human siya pamabdosis laing lalaki nga sekreto niyang gikarelasyon. Samtang nalayo siya nako kay nanarbaho. Iyay. Mo ba di, bay? O bayan. Pero ang buang na kong kasing-kasing murag ni aksyon pa ni Ugpitik. Nahigog magbalik. Luyo sa pagluib nga nahimo sa mong babae. Bay. Humog nag-ilong si Ina, bay. Grabe na siyang pagkababay. Dali kay makuha. Sige, buti may pasabot, bay. May uyab mo na siyang sa una, bay. Aplikante sa din eh. Nakalarga na sa ganito.
Hindi mo nakuha sa itong nasura sa Larda. Mao ba di bay? Mga na bay? Nga ikaw bay, padayon sa mga relasyon karon. Di ba yung balik pa ka ng ina? Nga, kanang inamigo nga tambag ni ako bay. Bayan. Ayaw binuhangi ang imong uyab karon bay, tungod lang nga ng imong ex. Nga, ipasakit ni mo sa panahon nga kamo pa. May mong diya na lang may kutob sa panagigala niya. Kaya di na mahitabo nga ibalik ang giguba na niyang kagahapon. Good luck. Salamat. Ayaw ba ako kalimti kon tuan na niya kas Dubai ha? Tanaw lang. Depende og dili busy. Kay siyempre trabaho biya gyud mo ay akong unahon. Ako di ay? Nganong unahon magkanako nga naka-move on naman ko sa pagluob nimo na ko sa una. Mayong pagpaminaw sa Lex Kalain sa good ni mo. Abi na kung okay na ta kay naanay na hitabo na to atong isang adlaw nga giubanan ti ka. Bunga ratos kay Idlaw. Bunga sa kahidlaw basta uy. Magnong bakalain sa nimo uy. Nangayon ang kanikong pasaylo nimo ba? May mong isipon ka na ko nga ko higala. Kapandihan na lang tingali kutob, ina. Magnusad ba? Nahitabo na sad ba yata ha? Sa ako nang giingon, bunga ratos kahidlaw. Kay dugay po biya tang nag-uban sa atong relasyon. Natungwa pa ko ni mo binuangi. Ay, kalimta na lang gusto na to, be. Please. Dugay na to na kong gibasulan, good. Dili mayo nga musalig dahin ko sa iyang mga gipanulti. Nahitabo na ka na kaniya to. Dili siya kasalikan. Si Verna. Siya kaning nanawag. Hello, Verna. Hello, Magno. Oh, manawag na kita ko na imo, pero imo na kong naunhan. Oh, maubadi ay? Kumusta naman ka? Mular ka na tuod ka upang adlaw maingon sa Dubai, no? Oh, Verna. Si Tio Bernardo man mo ay nagpahibaw na mo ni Papa. Oh, nauna na noon ko sa imong tiyo sa pagpahibaw ninyo. Sagdi lang po. Nakasabot rin si Papa Pantalyon nga busy gid kaayo karon diha. Salamat ha sa inyong pagsabot. Pero malipay ko kung magkasulti ta, Verna. Ako sad. Way kabutangan sa akong kalipay nga bation sa matagi kayo nga magkasulti ta. Bisa na pinaagil sa cellphone. Kamo nga akong inspirasyon. Iisip na muna ako nga akong pamilya. Kamo nga akong kadasig. Ang kaligo ng kusog. Salamat. Magkalagyo ta suot sa pila ka mga tuig. Pag-amping bayagid mo diya, Oh, Magno. Ikaw sad. Ang pingi ba gid ang imong kaugalingon. I love you. I love you more. Dili na ko mahimong ibaylo ang akong ex nga maluibon ang babay nga nagpangda kanako. Mas gipili na ko si Verna kay Nay Ena. Kimingaw naman hinoon ko ni Verna. Usalang gid ito katentasyon ang akong gibati kang ina. Kay mas gipili magin ako si Verna. Lain na ni mo uy. Walagi ka mo dool na ako ganina sa itong pagpanihapon. Kaya nga naman eh, Walagi din ni mo ang nahitabo na to, no? please lang. Ayaw na ko pinumdumi ato. Kaya mas mahinomduman hinon ko kung giunsak ko ikaw sa pagpangga ka ni ato. Apan imo ra kong gibuang. Pag no, sakita sa di mong manulti, uy. Mas sakit ang akong gibati human sa gibuhat mo kani ato, ina. Gusto magaduntan ako nga kalimtan na to. O magsugod na tagbago. Giton anak ko na kanang buhaton. Apan lisod gyud ay kalimtan. Ang pagluib nga imong gibuhat na ko kaniadto. Magno, Lao magkukayo ang samad sa akong kasing-kasing nga imong gilugit. Mapay paghuman ako sa immigration counter. Unya, okay na? O boss, okay na. Paingon ako nga mo check-in sa akong mga bagahe. Maayo hinoon kung mao ka na, Magno. Pagkahuman, adto na sa akong magpaabot sa akong flight sa boarding area ng airport. Sige. Magkita na lang unya kita din sa Dubai.
biyahe. Salamat, boss. ونشكركم على اختياركم الطيران. Welcome to Dubai, Magno. Boss Bernardo, salamat to kayo, boss. Kung di pa tungod nimo, di gyud ko makataakan ng dapita. Tungod kay pinangga ko ang akong pag-umangko. Si Berna. Alang niya o sa bata kini akong pagpaningkamot, boss. Ug siyempre, sa mong pagmaon. Salamat sa imong dakong gugma alam sa akong pag-umangko. O sa anak ni ini sa iyang pagkadala. Ang nakanindot ni mo kay naanay trabaho nga nagpaabot ni mong daan din sa Dubai, Magno. Bitaw, tinuod na, boss Bernardo. O masabuntag ihatod ko ikaw sa opisina nila ni Engineer Madera o Engineer Ramses. O pagkahuman, largo ka na unya og tambong sa trabaho, okay? Salamat, boss. Pag tinarong lang yun sa mong trabaho, ha? Isod kining dapita kung magpaligoy-ligoy ka. Salamat sa imong pagpahimat mo nako sa anang bahina, boss. O magkalaong ka, nga ako yung kanang timana ng imong gipanulti karon. Sa Lex Pino Vlog. Imamata si Nicandro, atong kabayan ug mao'y kauban nimo sa kwarto. Oh, hi, nalipay ko nga nakaila ka bay ni Cardo. Ako rin Magno. Ay, nalipisad ko nga nakaila ka. Welcome din sa Dubai, bay Magno. Salamat, bay. Bago raman sa kong niabot din, he. Mau ba? Mau na, tinawad na. Nagsunurera ta. Niadtong miaging buwan palang sab miabot din si Nicandro. Gikan siya sa Leyte. Tinawad na, bay, taga Leyte ko. Inaot nga magkasinabtanay mo ni ining Nicandro, Magno. Gituyo na ko nga iusa mo og kwarto kay parehas man mo designations trabaho. Tile setter. Welcome to Dubai, Magno. Thank you, Engineer Ramses. By the way, this is Engineer Madira. Filipino worker Magno. Just follow the rules. Observe the do's and don'ts and work hard, okay? Yes, Engineer Madera. Okay. You may start your work. Thank you, Engineer Madera and Engineer Ramses. Okay na. Makasugod na gid ka officially sa trabaho, Magno. O, Boss Bernardo, salamat din sa Diyos. So, si Nicandro na ang mugian ni mo ha, sa inyong area? Kung asa adto mo mag-setting sa mga tiles. Okay, boss. Kung panangliit na ay problema, ayaw ka ikog sa pagsulti dayon ako, okay? Okay, boss. Salamat kayo. Ay, pag nandoy na ako, trabaho pa din sa laing nasod. Kailangan nga magkuhig ako kung ako hindi kinipampingan. Okay na ka niya, bay Magno. Bay ni Candro. Babalik kita. Kamu ta alam na ito mga mahal sa kinabuhi dito sa Pilipinas. Mawagid, laban lang. Minyo na mo sa pagumangko ni Boss Bernardo. Ang bot pa na kayo pasabot ba nga kasal ba gito? Wa pa may magkasal eh, pero nana may plano pohon. Okay na. Okay na maayo. Ikaw bay, minyo na ka? Ulit ako pagkabayo eh. Pero nagay uyab. Oo, naa, pero mag-o pa man mi. Ipon ko sigurado kung matidod-anon ba sa nako, bay? Mao ba? Oh, di sa mo nagkailas mo ang babae, bay. Naupin na ako balik nga akong social media account. Uy, may bagong notification sa Messenger. Agad na na. Oh, uy, gigamit na siya din ni Ina ang iyang Facebook. Online man siya ug naa siya mga chats nako. Uy, nanawag. Tubagon ako apan akong iyo ang akong kamera. Hello, Ina. Nag-open na sa nagkikaaning imong Facebook. Nag-expect ka nga manawag ko, no? Ha?
mamingaw sa usag-usa, Magno. Lumalargahay na sabi ako para Jeddah, Saudi Arabia. Oh, mayo noon. Natuma na sa doon niya ang pangandoy ninyo sa imong bagong uyab. Lo, ikaw naman kuy ako, Magno, good. Uy, hala mo ba? Unya, usaon naman itong imong gipalaom. Ay, sus, wala man to, good. Paasa sa kay ka, eh. Hangtod karon maurag hapon ka. Pag-usab na, mintras dili pa uwahi ang tanan. Basta imo kong seryoso, nagbalik. Ipasalig na ko ni mo nga dili na giti ka ibaylo paslain. Promise. Lain na ang kaniya to og lahi na sab ang karon, ina. Dili na ko ang kanhing Magno nga patay kayos paghigugma nimo. Og dili na sad ko sama kaniya to nga uto-uto. Dali ra kayo nimong ilaron. Uyab to nimo ang nanawag bay? Akong ex nga gusto mo balik sa kong kinabuhi. Mao ba? Pero dili na mahimo nga ako siyang balikan bay. Kaya na naman ko'y babae nga gisaaran akong pakaslan. Mayong pagpaminaw sa Lex Pino Vlog. Nay, duha ka babae sa imong kinabuhi nga nihatag nimong importansya. Saptang ako niya, usaray uyab pero nagka-problema pa yun. Bay di Kandro. Amod ba? Murag di man kompleto akong kinabuhi kung mawaha siya na ako bay. Dugay na mo? Bago pa. Sa dayon akong gikan nga ni sa Dubai, duha ka semana pa lang mi nga nagkarelasyon. Ug sud sa duha ka semana, may nahitabo na namo. Ug nasuta na ako nga mahal ko niya. Apan, sukad lang nga naabot ko din Kalit lagi sa nabugdaw ka rin ako. Tingalig na nilain. Bay Magno. Bay, red flag na nagpasabot nga karon pa lang dili siya tinuuray nga nahigugma nimo. Pero mahal kayo nako siya bay. Di tingali niya itugyan ka rin ako ang iyang pagkababahe sa makapila kay gayon. Kuno pa siya mahigugma sa nako. Depende. Aha. Mingon ko nga depende tungod kay karong panahon na daghang mga babae nga makigrelasyon ug mutugyan sa pagkababae niini. Bisan pa man og way gugma. Basin po tuod og gihimo lang ko niyang palabay sa oras ato higayon na. Ako pangutanan nimo ba? Ikaw ba ang nakauna niya sa dihang imong nailabtan? Wa ba si kagahapon? Kaluoy sa taon ni Bay ni Kandro. Buutan siya. Nakita ko niya nga murag dawag tangan yun siya kinasig. Di na gani ganahan makaon. Ay, kaluoy sa taon. Hello, Berna. Nagpada ko kwarta ni mo. Kuhaan niya to palihog, ha? Salamat ha. Anam-anaman sa ako pamahir nga itong mga autang, Magno. Berna. O salamat yung kayo sa imong kabutan. Pasalamat gud kaayo ko sa kabuutan ni Verna. Wa gyud ko'y pagsaway o pagmahay nga siya mao'y nahimo na kong karelasyon. Gitubangan ko lang imong kabuotan nga rin ako, Magno. Dili lang gani kinako lang. Buotan kayo ka na mo ni Papa Pantaleon. Ilabi na sa akong anak na si Dong RJ. Kabahin man sila sa mong kinabuhi. Mao nga importante na sad sila para nako, Verna. Salamat. Ingon man to niadto ang kakalit sa pagsugod sa tong relasyon. Apan nahimo na kang importante kayo sa kong kinabuhi. Mahal na kay ka, Verna. Kanang gipasalamatan ako sa Ginoo. Pangimong gugma na ako. Mahal sab kaayo ti ka, Magno. Ako ipasalig nimo nga mamahimo niya ko nimong buutan og responsable nga bana. Mausap ka nang ako ipasalig nimo. Ako ipamatuod sa imong inahan. Ngawa ka masayo pagbabae nga gipili. Bisan tuod og diskrasyada ko nga imong gikauban. Salamat yung kayo. Sila si Papa nimo ug si Dodong RJ, pamaliti lang yun sila silang gusto, ha? Dako-dako man to akong ipada. Sige, Magno. Malipay gid kaayo ta sila sa
gusto ko nga makahatag ninyo og kalipay bisan sa Yano ra nga paagi. Amping mo diha kanunay. Magno, way kabutangan sa akong kalipay nga gibati karon. Noy patalyon. Salamat kay naghuna-huna kag yun namo diri. Dako jud kay nga akong utang kabubot ninyo Noy patalyon. Di ko maabot nga rin sa Dubai kung dili patungod sa hapaning kamot ninyo ni Verna. Nakita manggod nako nga porsigido ka nga maningkamot alang sa akong anak. Ni Verna, mao nga pinagisab sa akong igsuon nga si Bernardo gisuportahan kasab namo. Niya na, nagsugod ako alang sa among mga pangandoy ni Verna. Wanay makababag pa sa among mga plano. Oh, pagamping diha sa imong pagpanarbaho, ha? O, manghinaot ko nga mupadayon mo sa inyo niyang plano nga magpakasal human sa imo niyang kontrata diha sa Dubai. Giyampo ko kana o ako kanang gipangayo sa Ginoo kanang bahina, Noy Pantalyon. Ay, wa man magsulti lagi na ako si Bay Nicandro. Nga mo absent siya karon. Abot na nga itong tawhan. Problemado man sa iyang Mayong uyab. pagpaminaw sa Lex Pino Kanang akong Vlog. nakamatiko na niya nga murag pirmi lagi taw maginuktok. Kuan. Sukad ko noon naabot siya tinhis Dubai. Bugnaw na og tinagdan niya ang iyang hinigugma. Mao lagi kaluoy sa taon eh. Isalig ko nimo ang pagtiwas sa itong nasugdan ninyo sa phase 2, ha? Aron og mahuman, makapadayon na to sa phase 3. Okay, Boss Bernardo. Gamay na naman ko ang aning festo. Di naman yung maabdan og sunod semana. Di naman yung mga magpaliluloy ako. Kinahanglan nga maning kamot ko kay gusto ko nga tumano na natin sa Verna. Napakaslan ako siya. Magdo. Oh, Boss Bernardo. Nakituyo na ko, boss? Usaan ning mga adlaw, muanhi sila si Engineer Ramses o Engineer Madera alang sa site inspection. Oh, mao ba, boss? Pagandam sa dunya, ha? Kay sigurado gid ko nga apil nila nga tan-awon ang imong agi sa tile settings. Hala, makulbaan sa taana, boss eh. Wa kay angay nga kabalakan. Kay managsama kamo si Nicandro nga maayo og agi. Gipanghambog tagid mo ngadto nila, Magno. Salamat yung kay, boss. Atong ipanghinaot nga dili lang gyud unta magpada sa iyang gibati karon ang atong kabayang Nicandro. Mao lagi. Saon nga nayabag mong gusgugmagod. Luoy ko taon. Nabalaka ko niya ng atong kabayang si Nicandro. Magno, asa na ba si Nicandro? Narama sa kwarto, Boss Bernardo? Murag panagsar magud na siya nga mugawa sa kwarto kung may trabaho. Nagsige naman na siya o ginuktok, boss. Di naman gani kaya na magtingog-tingog. Na, kung kanunayon ka na niya, kuya og malisuan siya sa maayong pag-isip. Oh. Pag-istorya lang yun mo kanunay, ha? Istoryain na siya. Tambagi kay lisod. Oh, boss. Ay, pasilan. Pagkadaghan gyud untang babae. Tinawag na, boss. Dili gyud maayo nga magpakabuang siya sa babae nga dili gyud worth it nga hilakan. Ato lang siyang i-apel sa itong mga pagampo, boss. Tala sa kusina, Bay Nicandro. Nagpaabot na to si Boss Bernardo alang sa paniunto na to. Di sa ko, bay? Bay, kawas-gawas sa day. Noong sabi ka eh. Wala naman kayo tarong trabaho. Na naman ka diri pirmi. Magmukmuk naman ka din is kwarto. Anilang ko? Oh. Bay Nicandro. Una, ikaw. Nakayab. Ha? Ako na. Muli na tabuhin ang gikabalakan ni Boss Bernardo. Bay, yung padaan na, bay. Ikaw ang mo kontrol sa imong pagbati.
Dili kay ikaw may magpada. Sukol sa depression, bay. Ano gipuhat mo na niya na ako, bay? Ano kipasakitan magunyang? Naramdaman kami mga plano. Maayo naman ang tangamang pagsabot tala sa maayo na mo kaong maon. Alagay pa na, bay. Magabaan ka dyan ako, Bob? No, bay, no? Bay. Magabaan siya, dili. Oo, magabaan. To. Kaya nagkapasakit man siya ni mo. Iyam kang giluiban. Imong naong gabaan. Oh. Gaba, bay. Di na tinoo na gaba, bay. Pwede ka ro. Palihog, kontrolaha ang imong kaugalingon. Ayaw lagi padabay. Ikaw ra gyud mo'y makatabang sa imong kaugalingon, bay. Sukli ang imong depresyon. Ayaw og paano sa imong emosyon. Sa makay-mayo na tong buhaton, anak niya, Mas Mayong Bernardo. pagpaminaw sa Lex Panidian lang sa Pinoy nato Vlog. ang iyang kahimtang. Kaluoy tao na eh. Kung di yun siya maka-recover, posible nga ma-deport yun unya siya pauli sa Pilipinas. Giyang na nako siya nga, siya ra gyud mo'y makatabang siyang kaugalingon. Tanangad to niya. Makigsulti ko. Nakatuog ba din siya, boss? Ngayon? Ay nagtikungkong itaon sa sawag aning kwarto. Ug nailuha ang iyang mga mata. Magdo, grabing kugma hagyot tingali ni niya sa iyang hinigugma. Tinood na, boss. Mausab na ang akong pagtuo. Ina. Mahal. Ina. Ina. Unsa ko do? Ina? Ina. Kinsa kang ina? Ina, mahal. Si ina ka nga kong ex. Siya ka. Salamat nga. Ni-contact ka na ko sa messenger, ha? Kam ni mo, ion, bi. Mingaw na ko ni mo. Ayaw na. Nalagay pangutana. Ibaon ako. Mangumusta ka na ako. Okay na kayo ko dali sa Jeddah. O, abi ni mo, stricto man sila din sa paggamit og messenger. Pero ang akong amo, support ragid na mo nga mogamit mi ini kay nakasabot man sila nga masayo na mi makakontak sa among pamilya sa Pilipinas. Dili ka na mo akong tuyo na akong pagpanawag. Ay, unsa man di ay? Una, happy ko nga nagkatrabaho na kakaroon diya sa Jeddah. Ikaduha, asa nagkaroon na imong uyab sa accommodation sa Manila? Salamat. O, bahin na to niya. Ako na itong gilikayan tungod ni mo. Kinamasin ko nga mobalik pa ka na ako, Magno. Asa malagi sa karon? Naanil sa Dubai. Ang putuga sa Dapita, basta kay ako na ibawaan nga sa Dubai man to yung deployment. Kinsa siya? Ang buta ko ipasabot kung unsa iyang pangan. Ni Candro. Unsa? Siya kiti ay ang ina nga gipangyaw-yaw ni Bay ni Candro. Kaluoy taon na ni Candro. Nasakit og nalisuan bakit sa maayong pag-isip. Adto nagato siya sa mental health facility samtang tambalan sa iyang sakit o sa diferensya niya sa pangisip. Dayon? Ipa-deport pauli sa Pilipinas. Kalain day kung ang tao sobrang magpaulipon si Gugma. Daghan og factor kung anong naingon niya to si Nicandro Magno. Maong ikaw, swerte ka kayo nga buutan ang akong pagumangkon nga imong gipili. Mahal ko si Verna ug ako siyang pakaslan.
Husto si Boss Bernardo si ang kisulti, nga butan si Verna nga iyang pag-umangkon. Unya na kalabay ang daghang mga buwan ug hapitas sa makapauli sa Pilipinas kauban ni Boss Bernardo. Tinuod ka, Magno? Mamauli na mo sa tiyo nga rin sa Pilipinas? Over na. O magpakasal o niya tanig paulit ako niya, ha? Sure ka? Imo ko minyuan? Oo. Tungod kay mahal kay tika. Ang kami nga na mo sa atong panaglagyo, mo'y nagmatuod nga gimahal kay tika, Verna. Mahal sa kayo, tika, Magno. Hindi mingaw na kayo wisdo ng RJ ni mo. Way kabutangan sab sa kong kamingaw ninyo. Paabuta ko sa ako niyang pagpauli. Nagauyon ang mga Arabong engineer sa ibuhang agi o tinrabuhan, Magno. Mao ba dahi, boss? Oo. O nanghilaot sila nga sa laing project unya puhon nga pagasugdan din higihapon sa nasod sa Dubai. Kauban kuno tika nga mupirma og 4 ka tuig nga kontrata. Utsuman, okay ka ba diyan? Naku lang, way problema. Pero anang higayon na makasalapod mi si Verna. Oh. Magdepende unya niya ang akong desisyon. Kada Mayong pagpaminaw sa kanang Lex balita. Pino Vlog. Nakaday kay kunimo niya na, Magno. Salamat, boss. Umano niya sa inyong kasal. Tio Bernardo nasab ang mo'y isang pitnako, ha? O papapantalyon sab alang sa abahan ni Verna nga akong maguwang. Magkita niya tayo nagpauli sa dako dito, ha, Magno? Pagkikita kang Benicandro, kay tungod sa iyang gugma ni mo na-depress o nalisuan sa may pangisip. Ay, ikaw lagi ako. Dili ko ato niya. Sa kong pagpauli, pakaslan ako ang bugtong babae nga way hunong aron higugmaon ko bisan og nalayo ko niya. Unsa? Nakay na yung uyab gawas na ko? Naginusara na kong uyab. Kay way kita ina, wa. Magnong, ikaw ba di ba usra man ka nako ba? Wa ko'y makuha kung manimahos ko. Apas akong paghigugma og balik ngadto na sa larong babae nga nahigugma sad nako na ako'y napaabot. Og magminyo na mi. Unya, ako di ay. Ay, gusto na si mga drama. O gusto ko nga mahibaw ka. Nga katapusan na nimong pagkontak nako. I-delete na nako ning imong account. Sakit sa daling mong gibuhat na ko eh. Wa na'y kwenta tong pagluib ni mo nako, mo ba? Ha? Wa lang to? Human naman to good. Gibasula naman ko to na ko. Usa pa, gigabaan naman sa ko ato, Magno. Klaro na nako, ha? Human atong pagluib ni mo nako. Dugay ko nakamove on. Og pinaagi ni Verna, nakamove on ko nimo. Nakamove on ko sa hingpit. Og hangtod karon, siya na ang tangiyas kong gugma. Sertihara na babayan na, ah. Pagtarong sa imong pagkababae. Aron, tinarungon sa kas lalaki. Niya nami si Boss Bernardo sa airport nga rin sa Dubai. Salamat. Kay magkita nag-ayat na nga rin, Magno. Excited na kay ko nga makapauli. Kay grabe, mingawa lang ginako ni mo day. Ipangumusta na lang ko niya kung Tio Bernardo, ha? Over na. Tuwa pa siya sa immigration counter. Wa pa siya mahuman. Ikaw di ay. Okay na rin kasi mo immigration? Oh, man ako. Dito na ko gikan. Naguwat na lang ko ni Tio ni mo. Aron, dungan mi nga mo check-in sa amo bagahe. Sagata di ka sa airport, ha? Uban na gyud pero gipaningot og bayo, oy. Mau ba, boss? O lagi. Anak gid kong bahina hasulan kay baratol bugot ko, Magno. Dili ba kay ko mayong anang in English. Mamanog mahimo rang binisayon. Di ba good? Maayong pag-abot ninyo, Tio Bernardo. Magno. Ikaw rang niya. O, Tio. Tana.
Kay gusto na ko nga makakita nila ni Dong RJ o ni Noy Pantalyon. Tada. Magno. Katong imong gihisgutan, ha? Magpaabot ba ko nga mahitabo gito? O, Boss Bernardo, makalaom ka nga amo ka ng sabutan. Ha? Unsa di ay? Ang bahay no niya sa itong pagpagkasal. Nalipay ko para ninyo. Kamog yun mao'y gilatid alang sa usag-usa. Salamat, Tio Bernardo. Lipay kay ko. Naabot na akong Kuya Magno. Gibingaw na kay kuaning among ulitaw ang gamay. Uy! Birabi. Sabag na sad ko. Bugat na kayo. O ay kabutangan sa akong kalipay nga imong gituman imong gisaad ani nga akong anak, Magno. Mahal na kinako si Fernando eh. Ug siyempre, mahal na sa nakos Dong RJ. Pakaslan ko ni Magno pa. Karon pa lang gani. Sangpit na nako og papa ha. Papa Pantalyon na ang itawag mo nako, Magno. Salamat, Papa Pantalyon. Oo. Pagimon niyo mo akong manghod ni Mama Kuya. Para naapod niya ako'y manghod ba? Nakasalgod kami si Verna, ug gumadugay nagsabak siya sa among anak. Malipayon mi sa among kaminyoon, uban ni Dong RJ, nga anak niya sa iyang pagkadaga. Din nalang kutob, daghang salamat, inyong magtatampo, Magno. Okay, mga kalisteners, mga followers, nahumanang jud no ang bagong bayani nga pinadaan ni Magno o FW sa Dubai, UAE. O please no, mga kalisteners, mga subscriber, please subscribe my YouTube channel di ay. O daghang kayong salamat sa inyong pagkanunayong pagpaminaw.